Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panahon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya, ang makahugaw sa tao mao katong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panahon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod nining mga panultihona. Sa inyong panabot, sama ra kamo sa uban, mitubag sa Jesus kanila. Wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya, kay kinidili man mosulod sa iyang kasing-kasing. Kung dili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus, nini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao katong mugula kaniya, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo o pagbinuang, kining tanan nagikan sa sulod sa tao, ug mao'y makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, mayong buntag kaninyong tanan. Ang Ebanghelyo karon naghatag kanato og nindot kaayo nga pamalandong sa tinuod nga makalinis, makalimpyo og makahugaw sa tao. Kalimpyo, kalinis, kahugaw og kabaho sa iyang kaugalingon. Una, mutan-aw ta sa atong kaugalingong kasinatian, ari ta magsugod. Nay mga tawo nga arte kaayo. Arte kaayo. Arte o pagkaon, pilian o pagkaon, unya arte og sinina, dili mo suot og dili hinlo, dili mo suot og dili branded, dili pod mo gamit og mga butang nga iyang gituhan nga dili angayan sa iyang kahimtang og sa iyang estado. Ano yung mga tao nga ingon ni ana? Mao nga makita nato bisag asang dapita ang mga taong pilian. Mao na kinalisuran. Labi nag maghikay ta o natay bisita unsa ang atong guest, ang ato nga bisita pilian kay maglibog jud tag unsay ipakaon. Ang uban pod sa atong katilingban dili mo kaon og baboy. Kay hugaw lagi kuno. Ang dili mo kaon og uban pang mga dinuguan o mga dugo-dugo, di kay hugaw kuno. Mo ko na makaingon nga unclean nato. Okay, bawo mo sa Ebanghelyo karon giingon dinhi sa Ebanghelyo sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pwede day kunong kanon ang tanang pagkaon. Gawas atong mga gidili tungod sa sakit, tungod sa mga dietary requirements nato. Magunahon na ta ana, mga kamo mga Katoliko, og ingnon mo sa kita mga Katoliko, ingnon ta sa ubang mga relihiyon nga adyaw kaon og baboy, adyaw kaog dinuguan, adyaw kaon og unsa pa dinha. Kaon mo. Kay ingon ang Ginoong Hesukristo nga basta kay tanang musod sa baba dili hugaw, ang hugaw ang mugawas ra. Kay ang tinuod nga kahugawan sa tawo mga igsuon di adiri. Kining kasing-kasing. Magunsa man kaog imong pagkaon hinlo kaayo, giagi pag microwave, kapila nimo inita, kapila nimo isanitize ang pagkaon nga imong gisud sa imong baaraway kagaw, pero ang nanggawas sa imong kasing-kasing sa baba nato puro kangilaran. Kaya nga naman, sige tagkaibog sa ubang mga tao, sige tagpamalika, sige tagpangyawa-iyawa sa ubang mga tao, sige tagpanghimaraot, sige tagpanungo, sige tagpamuyboy sa mga dagkog kaon nato nga mga helper ug uban pa mga working student. Mo na tinuod nga hugaw. So di mo makaingon nga hugawan ning tawhana tungod kay bulingit sang tan-awon, no. Ang tinuod nga hugaw katubang nga tao nga hugaw kasing-kasing. Ang mga tao nga ngilad o batasan. Mo na tinuod nga hugaw. Kaya mga taong bulingon sa lawas, pero limpyo kasing-kasing. Pamalandungin na sa Ebanghelyo karon. Daygon ang Dios, angay nato siyang pasalamatan.